Mayong adlaw niya po ta sa tinghangin. Sudani og tinghangin mga igsunan ko. Magprito ta og bombay o ahos. Mo na itong sudan ng adlaw mga igsunan. Tinirang taani pero okay lang. Para na ako sarap itong pagkain na to. Tagalog ko lang. Okay, may ito na kanina lang taong mga igsunan may nilain na itong style kaya itong isago inay ubi palaut hindi umatay ubi kanilang saging karnaba yung slice muna saging karnaba na tagisar makita yung nana ang putahe padugang ba nga mudaghan ang ato ang sudan. Okay nga maayo po di po basta kay lami po na di po na testingan naman ako na ko ako ning mga huna-huna bang imbento sa pang sagol nga di makahilo. Ayan na makahilo basta di makahilo nya makaayo anong di man ta mo wasagol na okay taguban sa nato taon sabuan na to na isunan tubig lang sabaw sabuan na tuyo daong na sudan na sa ting hangin so mangita na ako na ambot mo angay mo ani pero umaangay mo sunduga kay kini kinalamian gani kanon para nako bitsin gamay ra daghan tan-awon kay sa na focus mas kamera kaya luya po gamay ra po mahal luya pero okay naman na makahang naman itong kadaghan na sag sinugba piti pagura diba na mapagod pero nahugaw lang na di nahugaw lang sa abuhan ba sayang bunot sa lubi pilit hindo ba na di nahugaw kay kayo man ang gisubaan na miswa po daw das kilit ibutang kay nang sabaw so atong i-mix natin duha ragot kay daghan naman na okay kaya ko yung mga on diri tulor ni kabuok okay igo dito manubra ba naisunan di ba sayang po masubra subraan ilabay na po dahil naman na iro pero kung iro sabaw yung nani kana man lang isda bukog sa isda okay naisunan takuban na to na okay na kao na kuha tagamay portion paputag English po na kuha na po tagamay igora po na kanon pare sa ato ang luto nga pula na ng itom. Okay gamay ra po kay mahal maning pagkauna pero gamay lang kung makaon po di maora sa baratuhon po nga daghang kanon. Maora pintaha ba gamay ra makaon pero ang atong ikaon medyo mahal-mahal kaysa ordinaryo pero gamay naman po makaon di maura pintaha di ba